Sir, ikaw to nag-order sa Facebook sa ano? Sudan? 345 sa tanan, wala pa nakailan? Wala. Kumpra na? Paano ba? Sino nag-order? Siniman? Patanaw na lang namon, sir. Kabutan ko na lang karon ng ano, bayad. Ma'am, nangita kami ni Sir Jesus. Sir, ikaw to nag-order sa Facebook sa ano? Sudan? Sarakan? Oo. May nag-message man gahapon sa amon, Jesus Hangit, Senior, ang ngalan sa Facebook. Nag-order Sudan, may lechon belly, tapos may Sudan. Bali 4-5 sa tanan, wala pa nakairan. Sorry, sir. 4-5. Naka-order ka? Ma'am? Wala pa nabayaran, ma'am. 4-5 ka na ng order. Sudan, tapos may lechon belly. Sir man gahapon nag-visit sa amon sa Facebook. Jesus Hangit, Senior. May harap ang bayad. Wala. Kumpra na? Paano ba? Sino nag-order? Siniman? Patanaw na lang namon, sir. Kabutan ko na lang karon ng ano, bayad. Bayad ako, bayad. Ay, may mabayad ka na. Mayroon na tayo kayo diyo. Diyo po, sir. Kalabre kayo mo. Marami na kamakaya. Kalau abre kayo ako, bayad ka pa ito. Bayad ako. Joke na, sir. Wala na ba? Wala na ba? Sige ka, sir. Iya mas dam hatlo pa ako yung bayad, yung bayad. Tahu ka na daw. Abalo ka magay mag-awon. Ito ba na natin, sir? Happy birthday. Wala sa paraidan mo, ha? Ano ka, sir? Kung sino nagpadala? Wala giting. Wala. Para siya message para sa iyo, sir. Sa taong lubos na naging malapit sa akin, sa taong naging mahalagang parte ng aking buhay, nais kitang batiin ng maligayang kaarawan. Sana ay naging masaya ka sa maliit kong regalo, Papa. I love you so much. Sa ulitin, happy birthday, Papang ko. I miss you so much na. Love, Kin, all the way from Kuwait. Nalwalis na lang. Happy birthday, sir. Wala ka giti kalimtan sa imo bata. Di ano nga, bal mo sa bata mo, sir? Selamat Kin. Hindi mo pa birthday ko na ka City. Salamat mo Kin. Nalipay kasi ipadala niya, sir. Salamat. Sige, kantahan natin si sir. Happy birthday. Kantahan si Lolo. Happy birthday, ha? Ay, hindi magkanta. Hindi kakaon cake. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy Ano yung wish kay sir kaya birthday karon? Dagan pa siyang birthday nga mabot nga tagaan sa mayong lawas. I love you. Di wala gyud kiss ka. Yay! Malaman ka naman. Sir, kami ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Halin bagi kami sa Kidapawan. Isuko kami sa bata kung para ihatod gyud diri sa imo ang iya nga baguma. Hindi siya halin sa Kuwait, baadto sa San Felicio. Happy birthday! Basta sir, nag-ibay ka sa imong birthday karon. Kamu sanda na? Wala pa mga Wala pa luto. Okay, last message ko para sa bata ko, sir. Salamat Gin sa imong gihatag sa surprise mo sa ako sa birthday. Nalibay ka karon wala. Nalipay. Nalibay. Okay, happy birthday. Malaktakan si sir. God bless and Merry Christmas. Amo gali sir nga Jesus imo pangalan kay 25 ka gali. Okay, happy birthday.